Hello, what's up guys? For today's video guys na is magayaw kog manok Bisaya karon guys no. Yan ako'y inihaw na manok karon ahon ani siyang hibul-bulan guys ko ana tog balahibo. Ug man siya guys no akong manok nga giihaw. Ug man siya guys no ang manok na tong ihawon. Gahawat patas atong tubig nga ipabukaw. Karon guys, murag bukaw na nga atong tubig. Ito diri nga kuhaon kaya atong ibubo diri sa itong manok karong muhumog ang balahibo o kuha. Ito is no, ito ang tanggalon ang tubig nga atong gipabukaw. Init na kayo. Agoy init ah. Init gid guys. Itong ibubo rin guys no. Okay guys, aga na hinduan na itong manok. Kuha na itong balahibo. Kaya tayo sudag pamahaw guys. Muna itong isudag pamahaw. Dino lang manok. Naman na guys, ito na ko agla namang loob. O karon guys na magakuhan dito taron og namang loob sa atong manok nga gihaw. Og ngini di ko maghinlo og magkuha sa tinay sa manok guys. Og ngini na ang style para di pud kayo ta magdali ba kay sig masamad niya ta. Ngayon guys na may mas dali kayo ni nga style nga or technique nga pagkuha sa tinay guys no. Pero guys mamanta magdali mao na hawran nang inday-inday pag hinlo o pagkuha sa namang loob. Nang guys no mas kay lisod-lisod kay dangog kayo pud nya kani atong kutsilyo kay kinahaitan man mao na yang dugay kayo hiwa kay pertig yung haitas kutsilyo. Mudagan og gutog bairan saman guys wa putay bairan mo na pud nga habo gid nga atong gamit. O kukira guys at least mudot man gihapon bahala pa mauwan tag dumuot. O karon guys no na apitan na nako makuha ang tinai. O karon guys na ako na siyang birahon. Dinawa guys o na nagtinai guys ang bira no. Wa jud tan mabugto guys no. Karon guys ako na nilagmoton. Puto kalagi. Ngayon na guys. O karon guys na kuha na to ni og hunaw sa diko guys ng gamay kay murag na iti sa atong kamot hing na patong kani ko ani ko ni siya ubol-ubol mani ang ubol-ubol ni guys no. Ako gikuha ko na ko ang ubol-ubol og kining jahang bubunlan nga para mahinlo pod gamay ang atong manok guys ba para dali ra ta magkahinlo nawa guys. Nawa karon guys ako na ko ni siya nga pang luka-lukahon panguan ako ning paa o ako naghihiwa guys pastilan habuwas kutsilyo guys no. Pastilan guys no. Okay ra guys kay lingaw ta magaihaw tag manok. At least natay masud-an og pamahaw ba. Perti gining lamia guys no. Ato ra ning atulahon ning manok guys o kuan ako ni laslasan ako og pako guys no. Ug ako ni siya nga larton o birahon gyud siya guys para dali ra. Tinawa piskay kayo pagka
ablis yung likod guys no, langkat yung agi kuna guys nga butikon og tinai nga lami kayo ning butikon ni guys no namot nay isugba kinalamian gyud. Nawa guys nga ako ni puning tadtaron siyempre tadtaron na po na to guys kaya rong madali hait po niya akong sundan guys babasag wapay baid mudot gyud basta iguto putol man itong wate utig bason kini pabakaha nga gipaod nawa dua gud po guys ba para malingaw po ta da hait kayo anak mana pong twinkle da pastilan gyud guys no lami yung labas ni guys tinula kurang gina kuan ko ning limurag labaw ning lubot guys kay murag angit-angis teng lepo ni siya guys matud pa nila ako putlo ng liog upot ka lagi da magkuag sungo be yato ning apil lang oy kay apil man sa budget pod mana da ano ko ning paada guys kay arong tagtarog pino-pino para daghan tag sudan karon guys kahiwa di ko og nga lamas ni guys no manay ang luya o kanay sibuyas ako na siyang gihiwa kaya ang pagluto ni guys no ako di unahon ning paggisahon ako una para di pod kayo para di kayo mawa kayo ang lansa ba sa atong manok nga tulahon bahalag dagkog hiwa guys kay habo man atong kutsilyo kuha di po kog ahos guys no para mo humot gid ba lami gyud ang labas dako garagan gidugmok guys matang lami gyud ya hiwa-hiwaan po ginagmay ana man na tungkol pastilan guys lami gyud kini guys karon guys na pa tay kamunggay nga ato ang kuha siyempre subak-subak gamay guys ba ano yung kamunggay o ginapot tayo yung kapayas guys ito nang i-flex kapayas siyempre ang atong manok nga tinadtad kay kayo tingnan mo ang pamahaw mo ni guys no ko gihurot ang kamunggay guys karon guys kabutang na di kog mantika sa kaldero kay mo ni akong lutuan na init na kayo kabukal-bukal na ang atong mantika karon guys ato na nang ilunod ni atong lamas nga atuang para gisahon ato na siyang gisahan guys og ato po ning imikos-mikos og ginagmay guys kuha ta rig luwag may luwag ato na yung imikos-mikos po sa guys ginagmay imikos-mikos ba para mohumot pod na lami kayo ni guys no samot na lamas yard ahos og Bombay daghan kayo ning Bombay na kaya akong gibutang guys para mo humot og taman wato na to ni guys nga mo pagod-pagod yang panakot para mo humot og samot karon guys no naluto na atong panakot og itom na go ato na ning ilurod ni atong manok nga ato ang gisahon ako na siyang gibutang diha kinahinay hantod mga lahot tayo okay guys no ako po ning imikos-mikos og gamay kinagmay guys para make siya sa panakot imikos-mikos hantod maluto yan diba lami kayo guys kung guys lundan ako nako og tangad kaya rong mawawa ang
mawawa sa ang lanto sa atong manok or anghit sa manok ba. Apil pag Adidas guys ug luto. Kung siya mikos-mikosan guys no. Okay kayo guys. Ang ato na to ni og maluto-luto gamay guys. Dara guys galuto sa ato ang tinulang manok Bisaya. Ano pong ingon bag kamao ta muluto ba? Karon guys no, ako din nga takoban sa nga ato ang manok nga tinulak para maluto po siya guys. Karon guys ako ali ko og tubig para ato ang ibutang sa ato ang sabaw nga tinulak sa ato manok. Ug karon guys gakuha na di ko og tubig ug akong gihuwad kay murag sakto-sakto naman to pagkagisaha sa atong nay manok. Nakuangan pa di ko ni guys no og tubig kay murag gamay ra. Ako ni siyang dugangan, ako tag usang galon ari. Og atong ihuwad di po na to ihurot guys kay murag wa na po lasa og atong daghanog tamag sabaw kani sakto na guys. Ato din nga huwatan og mga pila ka minuto maluto na ni nga ato ang tinula. Og karon guys no nga gamay ra man natong kamunggay mo ni ako nang gitiwas na lang guys kay sayang po ang kamunggay nga di ma hurot. Ara ug ako na ning dagko kayo ning pagharos na sa kamunggay. Magko kayo bahala na nahinukaon maluto pa po na guys no. Mura magwatay ngipon mukaon kay atong pinuhon. Na bitaw guys ako bitaw pong gi-review og gi-review nako kay murag dagko ra gyud apil ang tangkay sa kamunggay bukog ito tas kamunggay ni mara hinungdan. Ito yung kamunggay ug mahumanan nito guys no. Kaya kayo mahuman niya itong kamunggay haros guys. Pino kayo manggod po nga tang malangan tayo ni. Ni akong mother guys nahuman na niya itong kamunggay guys Kung karon guys na okbo na to ang itong giluto ari. O karon guys na actually kabukaw mo na guys no. Ato na din nga ludan sa ato ang naay kapayas. Ako pa din giukay guys no. Kaya naluto na bagyod ang unod ang manok unod sa manok. O karon kuha ko ang kapayas kaya akong ilunod kaya rong mo homok pod. Ana kung nang ikinamot guys na hunaw baya pug ko ni pagka kuha nako pagkinamot. Nami kayo na guys nga tinulang with kapayas pas hurot gyud ang bahaw ni guys ba. Lami kayo ang pamahaw. Na okay guys na butang na to tanan ang kapayas. Karon guys ako po siyang imikos-mikos para gyud na makuan ba luto gini siya. Agakong takuban po no ginagmayo. Takuban na to ero pong dali ra maluto ni ato ang sudan. Karon guys kuha di ko kanang asin o kanang magic sarap kay murag himbuko naman ang ato ang tinula di ato na po ni timplahan. Butangan na to ni og ganay usang kutsarita nga asin og kapag puno dungangan ni nako guys na kay murag mo tabang gini bahala ni madagat ni. Nawa gato ni butangan magic sarap para mulami. Ako kang hangot kay watay kutsilyong gida na hangot gyud bay. Hangot ta gyud. Karon ang ato na ning jagjag diri sa ato ang tinula pastilan gyud mikos na to yan insan. Okay ato nang ihurot para mulami. Lami gyung labas ni ba.
Karon guys, ato ni siya nga mikos-mikoson. Nawa. Siyempre, ato uni nga tilawan. Tilawan na to ni unya. Nga na guys, ang gitilawan na guys. First lang inita kayo guys. Init yun. Agoy. Murag okay na guys. Murag lami-lami po. Kauban na po. Murag maayo ba? Wapag makontento guys. Balik po dyan tila o kapayas dito ko. Kung kaan guys no. Medyo gahi-gahi pa katong kapayas guys. Mga gahi perting inita po. Igor po sa bobe. Siyempre patulak na to sa tong kapayas nga gikaon. Na medyo kuwang-kuwang gamay asin. Siyempre ang unod ato po nga tilawan kung luto na ba. Hanguton na to be. Humok na guys. Pero tipong inita guys no. Agoy. Na gabaan ka lagi. Na. Bahala init basta kay lami. Lami kayo. Hangot pa guys. Pastilan yun ng simura ko suga mo kit-kit. Kit-kit maginitag ka ng nay unod lami lami kayo. Luto na gyud ato ang guys kay naghumok na. Tadaran kami no kay maghukad na ta kay murag kutas-kutas na og ilunod na ko ni ang kamunggay. Lundan na to kamunggay guys. Na karon manggihukad na ta kay murag luto na ni. Luto kayo. Na ato pagbalikag tilaw. Tas lang lami lami kayo. Gipanaguok nga gid akong tiyan guys no sa nakita sa tinulang manok. Karon maghukad na pod. Nahukad na akong mother's dairy guys no kay mga unami. Ako nang i-flex ya akong niluto nga tinula. Karon guys no mga unami guys ug ato na yung pangon atong video. Bye bye guys. Thank you for watching. God bless.